Pagkadautan gayud sa katawhan nining panahona, nangayo silag usa ka milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios. Apan wala ihatag kanila, gawas niya tong milagro nga itabo kang hunas. Makaigsunan ko ni Kristo, human as we are, ang ato ang pagkatawhanon, nanginahanglan ta or murabag maingon ta nga ang tao sigurista. In the sense nga mangita sila og external nga mga butang nga makaingon sila nga kini giuyunan gid ni sa Dios or kining mga butanga gihatag gid ni sa Dios. Take for example kanang mga milagro. Milagro is naa gid na siya nga beyond sa explanation sa science, ang tao maka-experience ni ana og diha usab pod at first di pa na siya siguro phenomenal, pero ang tao nga naka-experience ni ana, there is something nga murag change in him. Murag siguro og nangayo siya og kaayuhan og gitugot sa yaha og naayo siya. Og tungod ni ana, kay tungod ang mga tao nakakita nakasinati ni ana, mangutana, uy gin man kakadawat ni ana didto muna. Og atuon dayon sa mga tao up until it becomes nga murag phenomenal nga mga tao mangadto dinaghan kaayo. Muna makaigsunan ko rin ni Kristo, usahay ang mga milagro, quote-unquote milagro, duna usapoy sagulan o superstitious belief. Superstitious belief in a sense nga mangadto lang didto kay tungod dunay gustong sination. Uy, mangadto ta didto kay mauna. Uy, mangadto ta didto kay mauna. Usahay wala na ang sense for God even in the ordinariness of life. Maski sa ordinaryo nato nga kinabuhi, anaa baya gihapon ang mga milagro nga gibuhat sa Dios. Take for example, the moment we wake up every morning is itself a miracle for us. Si San Juan sa krus, Saint John of the Cross, adunay mga kauban niya nga mga praile nga nakadungog nga dunay stigmatist nga tao duol sa ilahang lugar. Stigmatist is pareha bitaw ni Padre Pio nga dunay samad sa iyang mga pad, sa iyang kilid ug sa iyang mga tiil sama gyapon sa Dios o sama gyapon sa nasinati sa atong Ginoo. Giawhag nila si San Juan nga Juan, mangadto ta didto na kay ato ang sutaon atong tan-awon ang mao nga tao. Gusto sa sila nga mangadto mo experience ug unsa gyud something in that person. Mingon si San Juan nga, I don't need to go there. I ought just to remain and pray. Nagpabilin si San Juan og miadto siya dito sa may dagat, dito sa may baybayon ug way laing gidala ang Biblia. Kay nagampo siya ug nagbasa siya sa Biblia. Makaigsunan ko rin ni Kristo, yes, dili not necessarily ng mga inana nga mga butanga nga usahay makaingon tag phenomenal, mag-unsa man ang phenomenal, but our sense for God is nothing. Ang atoa lamang is makakita lamang ta og something muraog, something nga murag kahibulungan, something makahugyaw, apan ang ato ang relasyon sa Dios mawala na. Kay tungod mangadto lang di ay ta, kay dunay something. How about in the ordinariness of our life nga makaingon ta nga at times siguro pod sa ordinaryo nato nga kinabuhi muraragwa, muraog kwan, but then the presence of God is there. Mao na ang ato mga kaisunan ko rin ni Kristo, niining ato ang ebanghelyo karon, ningon ang atong Ginoo gayud. Pagkadautan gayud sa katawhan nining panahona, nangayo silag usa ka milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios, apan wala ihihatag kanila, gawas niadtong nahitabo nga milagro kang hunas. Dili, no need, ang atong Ginoo is no need to give us something muraog miracles nga makapahugyaw alang kanato. After all, God does not need to entertain us. Rather,
nga kita usab pod nga makakita makasinati sa experience ug sa dakong gugma sa Dios dinhi kanato. No need for those things nga makaingon ta og mga spectaculars or unsa pa. Ang atoa lang is that we have this sense nga God is so near to us even in the ordinariness of our lives. Kaigsunan ko din ni Kristo, we don't also need to test God to give us something nga mura og mga milagro. I know for sure kita or kamo usab pod nga naadinhi ug nagtan-aw siguro nining atong live streaming karon. Kibawog yun mo sa salida ni Nora Honor sa una. Walang himala. Ang himala ay nasa puso ng tao lamang. Siguro mo na nga mga linyaha, siguro po nga makaingon po ko nga sakto. Kaya nga naman, during those times, sa mao nga mga kuan, nahimo siya nga nasikat apan tinuod ang giadto lamang sa mga tao kay tungod na something spectacular, but nalimtan sa mga tao nga ang tinuod nga milagro naa diya silang kasing-kasing, naa sa usab sa Dios nga nagpuyo diha kanila.